Ang pulong sa kabuntagon. Ang pulong nga atong pag-asawan karon mga igsoon atong makutlo dinha sa basahon sa Matthew 6:24 ngadto sa 34. Ay, thank you Lord Jesus for the brand new day, God. Salamat Ginoong Diyos. Good morning, Mami Cha. Good morning, Mami Cha. son. Sa Bensi, shalom. Shalom, shalom. Blessed day, blessed day, blessed day. Woo, thank you Jesus. Another day na po. Kung kasi mo paano ka salita. Sige. Pwede ta. Another day na po, og coffee, kape, kausapin ang Panginoon every day. Ay, mamumusta sa kanong mga Cha. Kumusta ang imong pagkatulog mga Cha? Ay, grasya sa Ginoo. Okay raman kaayo. Nindot kay diri no, nga ari ta diri inig buntag ba tungod kay inig ari nato diri. Grabe kabugnaw sa hangin. Bitaw gi jacket ko sa no. Nya ako kuan ra ko bugnaw sa hangin. Lord, salamat sa kabugnaw sa hangin. No? Jacket di ko kay. Ako kami salita kay nagkuan akong ilong kay tungod sa kabugnaw. Hindi dito ay ang hangin. Grabe ka nindot sa presensya sa Ginoo, grabe ka nindot sa gugma sa Ginoo sa matag adlaw mga Charlita. Dako kay natong kalipay nga nakamata na puta karong adlaw haron sa ato ang pagsimba, pagdaig o pagpasalamat sa buhi nga Dios. Amen. Amen. So andam na ka mga Charlita sa ato ang buhatan karon. Praise the Lord. Og sa tong mga view ani, mo tan-aw ani nga video, no? Maayong buntag sa inyong tanan, ang Ginoo magapanalangin sa inyo ha. O naana punta sa ato ang programa mga igsoon nga gitawag nato or gilukan nato og ang pulong sa kabuntagon. Ang mao ni ang pulong mga igsoon nga ato ang dapat nga katunan, dapat atong tun-an, dapat atong sundon. Mao ni ang pulong nga dapat atong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Amen. Amen. So karon namin Charlita, di ta magdugay no kay gamay ang atong oras. At nag-abihan sa itong mga pag-ampo. Pagpasalamat sa buhay ng Diyos. Hallelujah. Jesus, Lord, salamat Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, balaan, mahigugmaon, mapinanggaon, matinumanon Ginoong Diyos sa mga saad. Salamat Ginoo sa kabuntagon nga mong gihatag Ginoong Diyos. Salamat sa kinabuhi Ginoong Diyos. Salamat Ginoo. Lord, nga bisan Ginoo kurugkos kabugnaw sa hangin God, pero Lord padayon kami Ginoo Lord God sa among buluhaton dinha kanimo Ginoo sa matag adlaw, sa matag buntag Ginoong Diyos nga imong gipagihatag kanamo Ginoo. Lord, dili kini imposible Ginoong Diyos kanimo ang tanan Ginoo, tanan nimo posible Ginoong Diyos. Salamat Ginoo Lord God sa imong pagbantay kanamo samtang kami nangatulog. Salamat sa pagprotekta kanamo, salamat sa pagprotekta sa imong pamilya. Lord, salamat sa pagprotekta sa simbahan Ginoo. Lord, karong adlaw karong buntaga Ginoong Dios imong pangalan lamang Ginoo Lord God among mabayaw Ginoo among simbahon Ginoo sa among pasalamatan Ginoong Jesus. Lord, salamat sa tanan nimong gibuhat sa mga kinabuhi Ginoong Dios. Lord, ako kay namo kalipay og pagmaya Ginoong Dios nga kami nakamata pa Ginoo. Aron kami Ginoong Dios makapadayon pag lantaw niining kanindot sa kalibutan nga imong gibuhat Ginoong Dios sa mga butang nga makita o dili makita amo kang gipasalamatan Ginoo karong adlaw karong buntaga Ginoong Dios. Lord, amo kang ipauna Ginoo, amo ka Ginoo Lord God nga ang tagaan Ginoo sa tanang mga pagdayeg nga imong gikinahanglan Ginoong Dios. Lord, because you deserve to be praised and to be worshipped Jesus Christ. Lord, salamat Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Cha. Lord, nga naa siya karon diri Ginoong Dios imong ginagamit, and Lord imo pang kompleto Ginoo imo pang grow pag-ayo Ginoong Dios. Salamat sa kinabuhi imong gihatag kanako Ginoong Dios nga imo pa ako gilugwayan Ginoo nga akong kinabuhi Ginoong Dios haron ako Ginoo Lord nga magpadayon kanimo. Lord, salamat ini panimalay Lord nga imong giprotektahan, imong gipanalanginan. Salamat sa tag-sa mga kapamilya nga imong usab Ginoong gipanalangin ug giprotektahan ug gidagaan mga yung paglawas Ginoo. Salamat Ginoong Dios sa coffee Lord nga naa diri Ginoong Dios panalangin kini nga coffee. Bless this coffee, sanctify this coffee, consecrate and anoint this coffee, God, maghatag ka bas sa mga panglawasan. Lord, among pasalamatan usab Ginoong Dios ang pulong Ginoo Lord God nga among madunggan, among masabtan, amo Ginoo Lord God nga makatunan gikan kanimo Ginoong Dios. And the Holy Spirit, Lord, we acknowledge the work of your hand, O Lord, karong buntaga Ginoong Dios aduna kay pagabuhaton sa matag usa Ginoo Lord God. Labi na Ginoo Lord God sa mga tinagong butang niini nga imong pulong Ginoo ang Biblia Ginoo. Salamat o Dios ang tanang dungog may pagpasalamat amahan
among ibalik din na kanimo lamang pinaagi sa imong bugtong anak nga si Kristo nga among Dios. Amen and amen. Amen. Paano lagi? Hallelujah. So, karon may siya maghalatag alawiton sa Ginoo. Amen. Yeah, hallelujah. Yes, Jesus, hallelujah, Lord. Tapos ka, Ginoong Diyos, na halaran sa mga alawiton na para kanimo, Ginoo. Walay sukod, Ginoong Diyos, ang imugog mga ikanamo, Ginoo. Hallelujah, Jesus. Tapos ka nga simbahon, tapos ka nga bayawon, Ginoong Diyos. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ay suko ang gugma mo o di matukan kanunay nga bago di mausan ang katahon sa presensya mo ganda ko nag-ligon laan ka Diyos sa tanan daygon mo ngalan daygon ikaw daygon ikaw kamhaan ka Diyos sa tanan daygon ko ikaw. Yes Lord, daygon ka na mo Ginoong Diyos nining kabuntagon Ginoo. Daygon ka Ginoong Diyos sa puno sa pagpasalamat Ginoong Diyos. Puno sa gugmag pagmaya Ginoo. Salamat Ginoong Jesus. Lord sa imong gugma na dili matugkad, dili mausab, wala ka nausab Ginoong Diyos. Ikaw ang Diyos, Lord, na dili mausab. Ikaw ang Diyos, Ginoo Lord God, na dili mamakap Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa mga panaan na ikanamo Ginoo Diyos akong pagampo Ginoo. May ikaw Ginoo Lord God, magalantaw kanamo Ginoo ng tawa kami Ginoo ang mga kasing-kasing i-check Ginoo ang mga pangunahuna Ginoo karong buntaga Ginoo Diyos among ihalad ang among kinabuhi din na kanimo Ginoo Diyos. Hallelujah Jesus. Diyos sa tanan daygon mo ngalan daygon ikaw. Yes Jesus, daygon ka Ginoong Diyos daygon ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon imong ngalan daygon ikaw daygon ikaw Diyos daygon ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon ko ikaw. Hallelujah. Daygon ko ikaw Jesus. Salamat Ginoo Lord sa mong pagpadayon ako pagampo Ginoong Diyos nga ikaw Ginoo Lord God magadihog sa imong ubos nga alagad Ginoong Diyos sa pagsulti Lord sa imong pulong Ginoong Diyos pulong nga gikan kanimo dili pulong gikan sa tawo Ginoong Diyos Lord. Anoint her tongue, O God, ang tanong nga magaw sa iyong baba, pulong gikan kanimo Ginoong Diyos, walay gikuha Ginoo, walay gipuno Ginoong Diyos, ang tanan Ginoong Diyos kamatuoran nga gikan kanimo Ginoo. Lord, salamat Ginoo, ug amo kini pagatipigan nga mga pulong Ginoo Lord God sa among kasing-kasing sa mga una ug mahimo na mong apply Ginoo sa amo Ginoo Lord God nga
paglakaw nga Kristohanon din ha kanimo Ginoo. Lord, tanang dungog himay pagpasalamat among ibalik diha kanimo lamang Jesus. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Baro ko balik kami siya. Kapalakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Amen. So, karon namin siya, asa man ato ang katunan karon nga pulong sa Dios. Nga kuha na to ang pulong sa kabuntagon. Ang atong pagkakatunan ng pulong saan, mabasa nato sa Matthew chapter 6, verse Matthew chapter 6. 24 to 32. Ano ba? Amen. Hallelujah. Sa mga tao namin siya ha. Ato ni siya giuluhan og ang Dios og ang bahandi. Amen. Ang Diyos sa kaming bahandi. Ako bang basahon namin siya? Hallelujah. Yes. Okay? Ang pulong sa Dios nga atong pagkakatunan karong buntagang mga igsoon, atong makutlo dinhi sa basahon ni Mateo kapitulo 6 bersikulo 24 ngadto sa sorry, pasaylo ako mga igsoon. Matthew chapter sorry. kapitulo Sakto lagi, sakto. kapitulo 6. Sakto lagi, sakto. Kaya ang akong paglantaw din ni ano maninaw. Sakto na, sakto. Alright, akong malikon mga igsoon. Pasaylo kami. Ang pulong sa Dios nga ato ang katunan kan mga igsoon atong makutlo din sa libro or sa basahon ni Matthew kapitulo 6 bersikulo 24 ngadto sa 33. 23, ako dahil sa iyo, hallelujah. Or 34, sakto na pa 34 sa ubos. Okay, akong basahon. Oo, 34 di. Ang Dios ug ang bahandi. Dili mahimo nga ang usa ka tawo mapaulipon sa duha ka agalon kay may tabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili ka mo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Tungod ni ini, sultian ko kamo. Ayaw kabalakaon sa inyong kanon o imnon. Aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang mga kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Hallelujah. Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atwa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste? Hallelujah. Tanawa giun sa pagpatubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Yes. Apan sultian ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw sunugon ra kamo pa kay dili bistihan. Amen. Pagkagagmay niyo pagtuo. Hallelujah. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mooy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Amen. Pulong sa Dios. Amen. Salamat sa Dios. Grabe ang Ginoo, no? Hallelujah. Grabe ang pulong dulot jud. Amen. So, atong nahisgutan na rin, no? Mga dyan ang pinaka-main verse kanina. Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ng usa ug ang usa iyang higugmaon. O unsa ni?
unungan niya ang usa, apan ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios o sa bahandi. Sa lapi. So natay sa lapi. Natay duha ka punto nga paghisgutan dire. Una, ang Dios, ang ikaduha, bahandi. So kung nahinumduman nato gahapon katong atong topic, mga bahandi sa langit, Mga no? bahandi sa langit. Mura rin siya na series ba? Mga bahandi sa langit. So unsa may mahitabo kung ang usa ka tawo nag-focus siya sa arita mag-una sa bahandi. Mga bahandi. Unsay mahitabo sa usa ka tawo kung mag-focus siya sa mga bahandi dinhi sa kalibutan. Kay kanang title man nato ang Dios ug ang bahandi. So natay pagpilian ba kay ingon diri sa 24 nga dili ta mahimo nga makapaulipon sa duha ka agalon. So mong pili gitag usara. Pero unsay mahitabo kung nag-focus ta sa atong mga panginahanglanon sa matag adlaw. Wala pa gani niabot ang sulod ugma, ginaproblema na nato unsa itong kanon, sa itong imnon. Asa tag kwarta, yung ana kay Muslim magud sa mga tao ron nga naghunahuna sa mga ilang pagkinabuhi sa matag adlaw niya. Na-focus na divert na ang panghuna-huna ba dito ba niya. Wala na mabalanse ang kinabuhi bitaw. So dapat ang kinabuhi sa tao balanse. So kung magtigom tag mga bahandi din sa kalibutan mo tay ingon nga tay-an lamang ug kawaton nibalik ta sa kuana kawaton og kutkuton. So gipasabot diri nga naay mga bahandi nga dili jud mawala. So wala ta nag-focus niya na ha, pero ang ato kon diri unsay mahitabo. So ang mahitabo diri nga kanana ang kung mag-focus na mga butangan na ang kabalaka, na ang kuan kanana asa tag imnon, asa tag wala bitay kapanatagan sa kasing-kasing. Kay na-focus ta ng mga butangan. So kana ginabuhat na ikaw reti was isa kana ginabuhat na sa mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo na kanana ang wala nagsalig sa Ginoo, nagsalig hinuon sa kaugalingon para sa pagkinabuhi sa matag adlaw niya. Nag-ingon diri nga wala man gani pasagdi sa Ginoo ang mga langgam lagi na dali na kanana ang mga tanom, mga bulag gibistihan unsa pagkaha ang tawo nga mas importante atabangan sa Ginoo. So muna saan nga kanana ang dapat focus kanang nakabalanse jud ang atong kinabuhi. Dili pwede nga mag-focus ta sa bahandi. Ang ikaduha, hisgutan nato ang Dios. So, ang Dios nag-ingon diri sa Mateo 6:33 nga apan una sa tanan, labaw sa tanan, paharian hinuon ninyo ang unaha pagpangita. Basa ra gud sa Hallelujah. Giingon diri sa translation sa Maayong Balita, Mateo 6:33. Panlabaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. So, nasa isa adire kung ang Dios mo ay atong kuan paharion, pero ato nang desisyon kung kinsa atong pilion, bahandi ba o ang Dios. Kaya mura mo gitawag og Dios versus bahandi. So, kinsay mo daon nila sa tong kinabuhi. So nag-ingon diri kung ang Dios ang atong unahon, ang mga butang atong mga kinahanglan igadugang ra. So kana saad na sa Ginoo, so di gina mahimo mapakyas. Ang ato diri is kinahanglan ta makabaton og pagtuo sa Ginoo. Kay ang mga tao magahuna-huna ra sa pagkinabuhi nila sa matag adlaw, mo kana ang mga tao nga walay pagtuo. Di ba may gisulti diri sa tong verse? So sa atong gibasa klaro kaayo. So mula kung sa atong application karon ato gyud unahon kanunay ang Ginoo. Di ta masayop nga kinsa may atong i-priorities tong kinabuhi sa matag adlaw. So sa atong pagkinabuhi matag adlaw, kanunay gyud nato nga gina-honor ang Ginoo, gina-acknowledge nato ang Ginoo tong kinabuhi. Kay kung mag-una ta sa mga
bahandi wala gihapoy kuan walay kapuslanan ba kay ang pulong mismo sa Ginoo nag-ingon na apan labaw sa tanan unahon ang gingharian sa Ginoo ug ang iyang pagkamatarong. So kung unahon nato ang gingharian sa Ginoo ug ang iyang pagkamatarong natay assurance na ang tanan nato panginahanglanon ihatag yun sa Ginoo. Kay ang kuan lang ana ang ato lang kuan na is mutuo jud ta sa Ginoo. Ya di pud ta makabato ng pagtuo sa Ginoo kung dili kita nagtuon nagkat-on sa Biblia. So gusto ta makat-on og Biblia, masabtan nato kung unsa ang Ginoo sa tong kinabuhi sa diha nga mutuo ta niya, naay kasiguraduhan sa tanang butang ato gyud yung basahon. Amen. So nga ako ika-encourage sa matag usa nga ato gid unahon ang Ginoo sa kinabuhi. Siya ang atong dapat i-priority. Amen. Ang tinubdan, di ba, ang tag-iya sa tanang butang. Eh kung mag-una ta sa mga butang niya, siyang tag-iya. Wala na mao atong kinabuhi. So, mutuo ta sa Ginoo. Wala daw ako hatag kay Pastor Bensi kay mas daghan yun ni siya. Ay, glory to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa Diyos ang tanon nga pagdayeg ug pagpasalamat, no? So, salamat sa mga pulong sa Diyos, Mami Charlita o Pastorat siya nga imong gina dala. No, pagdugang lang ni ang akoon nga ihatag, no? Amen. So naghisgot man kita mga igsoon og ang Dios ug ang bahandi. No, kagahapong adlaw, gahapong buntag. Mga bahandi sa langit. Gahapon sa buntag. Gahapon sa buntag. Okay. Gahapon sa buntag atong gisgutan mga igsoon ang mga bahandi sa langit. So karon mga igsoon, mura gi-classify or binagsa diri unsa kay itong mga Bahandi sa langit. bahandi sa kalibutan o bahandi unsa sa ang langit. bahandi sa langit nga kayang ihatag sa Ginoo or assurance sa Ginoo. Praise the Lord. No? Gi-example lang po diri sa Ginoo ang kuan, ang pagpaulipon sa tawo sa salapi o ang pagpaulipon sa tawo para sa Dios. Amen. So, naani gibutang diri ang kung magpaulipon ta sa salapi, wala gyud tay padulungan. Amen. Apan kung magpaulipon ta sa Dios, aduna tay kapadulungan. May kasiguraduhan. So giingon po diri sa Ginoo mga igsoon nga usa di ay sa mahimong dakong babag sa pag-uswag sa usa ka tawo nga nagsalig sa iyang mga bahandi kining gitawag nato kabalaka. Yes. Amen. Kabalaka jud. So giingon diri mga igsoon sa pulong sa Dios, no, sa Matthew kapitulo 6 bersikulo 24 ngadto sa 34 nga dili ta mabalaka. Gisulat diri sa basahon mga igsoon ang pagbalik-balik sa word nga kabalaka. Kapila gibalik katulo. Sa Hebreo mga igsoon, kung ang pulong balikon o katulo, importante kaayo. Amen. Importante. Like for example, mingon, truly, truly, truly I say to you. So meaning, kana nga word, kinahanglan na nimong tutukan, kinahanglan na nimong timanan, kinahanglan na nimong sabton, kinahanglan na nimong tipigan. Giingon diri ang mga igsoon ang word nga ayaw ka mong kabalaka. Nagsugod ni siya mga igsoon sa ako sa pangitaon ha. Saglit lang. Dire. Saglit lang Mami Cha ha. Gingon diri sa 25, tungod niini sultian ko kamo ayaw kabalaka sa inyong kanon, una kanon, Amen. himnon, aron kamo mabuhi sa inyong mabuhi o sa inyong ibiste. Tulo. Di ba kagahapon atong gisgutan mga igsoon ang gitawag nato kanang tulo ka butang. Food, shelter and clothing, no? Ato atong gisgutan gahapon. And mo resulta di ang mga igsoon nga ang tao di ay no maka-store up siya og mga bahandi sa kalibutan lang na dili pinasikad sa Ginoo or dili Sa pagtuo. tungod sa mga kabalaka. Mabalaka man jud ta, mabalaka sa atong kanon, mabalaka sa asa ta mo puyo, mabalaka ta sa kung sa atong isuod, no? Apan giingon jud sa Ginoo diri nga ayaw ka mo kabalaka. Amen. Di ta mabalaka. Ikaduha nga pagsulti sa Ginoo nga ayaw ka mo kabalaka, niingon sa diri sa 28. 33. 31 di ay.
gagmay mo kaning kuan sa akong Biblia. Ingon diri sa 31 mga igsoon, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste gibalik na pud niya. Amen. Hallelujah. Nya dapat siya dugang sa 32 mga igsoon. Kining mga butanga mo'y gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Yeah, kay kita Amen. magtotoo naman ta. Hallelujah. Kung ikaw di ay mga igsoon, aduna kay kabalaka, wala kay pagsalig sa Ginoo. Dili ka magtotoo sa Dios. Amen. Amen. Sakit ang kamatuoran sad. Pero gisulat man is Biblia. Wala tayo mahimuan itungod kay mao man ni kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag natong kagawasan. Amen. Amen. Giingon pag diri sa 34 nga busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puning ang suliran sa matag adlaw. Katulog ibalik mga igsoon ang gitawag nato kabalaka. So kinahanglan dili ta mabalaka kay kung muhari day ang kabalaka di ay Mami Charlita or Pastora siya, ang atong pagsalig sa Ginoo muubos. Maubos sad, Ang mawala. atong pagtuo sa Ginoo muus-us pod. Mura na ulipon ta sa kuan, panginahanglanon. So gikinahanglan din nato mga igsoon nga atong siguradoon kung kinsa ang atong gihimong Dios, ang bahandi ba o ang Dios nga tag-iya sa langit o tag-iya sa tanang butang. Amen. Kaniingon man sa diri ang mga igsoon sa 33 nga apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Amen. Unaha pagpangita ang Dios. Gitagaan tag-asuran sa Ginoo nga kung unahon din nato siya, kay siya man ang tinubdan sa tanang butang. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang nagbuhat sa hangin, siya ang nagbuhat sa tubig, sa dagat, Kahoy. sa mga kahoy, sa mga hayupan. Isda. Siya gani ang nag-atiman ni anang tanan. Tapos kita na noon nga bililyon kita sa Ginoo. Amen. Dili ta atimanon sa Dios. Imposible kaayo mga igsoon nga kita nga binuhat sa Dios labing nindot sa tanan niyang mga binuhat, no? Pasagdaan ta sa Ginoo. Ni ana bitaw ang Salmo 8, unsa may bili sa tawo nga imo man kaming giatiman, giamuma. See that? Meaning mga igsoon, dakog importansya, dakog value ikaw ngadto sa Dios. Amen. Hallelujah. Ang imong pamilya, dako kay importansya sa Ginoo. Dili di mo pasagdaan sa Ginoo. Hallelujah. Apan kung mohari ang kabalaka sa inyong panimalay, sa inyong kinabuhi nga unsa may among kanon, asa may paingon, asa may kwarta. Kung inyong paharion ang inyong kabalaka mga isang sultian na mo, dili mo makakita sa kung unsay resulta sa inyong kinabuhi. Hallelujah. Apan kung inyong unahon ang Ginoo labaw sa tanan, ug ang iyang pagkamatarong ug sundon ninyo ang tanan nga iyang gustong ipabuhat ninyo, ang kanang tanang problema ninyo, pagkaon, unsay asa mong puyo, Hallelujah. no, asa mong isuot, ihatag na sa Ginoo. Sayon ra kay na sa Kay Ginoo. walay anak sa Ginoo, walay pinalanggang anak sa Ginoo Nga iyang nga gipasagdan. iyang gipasagdan. Amen. Kung Amen. totoo lang. Hallelujah. Amen. So, dugang pa mga igsoon, kinahanglan di ay nga dili na mabalaka. Na ako nakatunan mga igsoon nga kung imo ning basahon tibuok Biblia from Genesis to Revelation mga igsoon, nasulat ang word nga ayaw kabalaka 365. And kana siya mga igsoon is equivalent na siya sa usa ka tuig. Adlaw sa usa ka tuig. Hallelujah. So meaning mga igsoon, dili ta pwedeng mabalaka sa usa ka adlaw. Kay kung mabalaka ta sa usa ka adlaw, nagpasabot lang na nga gamay tag pagtuo. Mao da ito mga igsoon nga ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, pirmi ning inyong mga kagagmay inyong pagtuo. Kay grabe mo, wala pa man ilang kabalaka mga igsoon. Mga kabalaka, So kahadlok. kitang mga Kristohanon, kinahanglan tang dili mabalaka. Kinaano tayo? Kay kung unsay nahitabo karon, kay baluta nga solusyonan na sa Ginoo karon. Amen. Ug dili na ta mabalaka sa ugma, kay ngano man ang Ginoo na giandam para ugma. Ugma. Yes. Ang ugma nay kaugalingong problema mo nang ayaw pun ang problema ini kaugma. Kung naa may problema karon, ampo sa Ginoo mga igsoon nga kanang problema ninyo karon solusyonan na siya sa Ginoo karon. Dili na nang ipaabot sa Ginoo ini kaugma.
Pero kung naagad nimo problema mga igsuon nga kinahanglan ninyo sulbaron inig sunod semana, sunod pa buwan, ayaw na ninyo kabalaki. Amen. Buhata tanan nga gusto ipabuhat sa Ginoo sa inyo kay ang tanan nga inyong gikinahanglan igadugang sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Dili na to buhaton mga igsuon nga atong ipalabaw ang kabalaka kung atong ipalabaw ang kabalaka mga igsuon muus-us ang inyong pagtuo, muus-us or mugamay ang atong pagsalig. Napag-isulti sa mga walay makapataas sa inyong kinabuhi pinaagis pagkabalaka. Oh, kaysa may mapapataas sa Pagkapadugang, kinabuhi. kadugang sa kinabuhi. Makadugang sa kuan, makadugang sa kamubo o sa kinabuhi ang kabalaka. Amen. Daghan Amen. kaayo mga igsuon nga na-depress karon, daghan kaayo mga tao karon nga nagka-anxiety tungod sa kabalaka. Asa man nagsugod kabalaka na balaka sa ilang kinabuhi karon. Nagsugod na sa pagkawalay pagtuo. O, kabalaka jud. Amen. Kay kung moresulta ang imong kabalaka, mawa makipagtuo kadugayan. Amen. Mawa kay pagsalig sa Ginoo kadugayan. Mahimo na kang magsige na kang una-una unsa imong kuanon asa ka asa. Sige na lang kag ikaw. Wanay Ginoo. Dili na Lord. Sige na lang kag una-una unsa akong pangita o pamaagi. Magsalig na lang sa imong pamaagi, wala ka nagsalig sa pamaagi sa Ginoo nga giingon sa Biblia. Mas taas ang saman, pamaagi sa Ginoo, mas labaw siya pamaagi kaysa pamaagi sa tao. Amen. Yan ingon ang Biblia, tinumlo ang tao nga nagsalig sa kusog sa tao. Amen. Hallelujah. So, may mga igsoon, wala tayong mahimo sa tong kagalingon kung wala ang Dios. Kaya nga naman, Ang kinabuhi. ang tao, gibuhat sa Dios, haron, musangpit niya, Amen. musimba niya, mulaom niya, musalig niya. So, meaning, ang tao wala mabuhat kung wala ang Dios. Wala dyan sa... Amen. So busa mga igsoon, sultian ko kamo mga igsoon, siguradoa ninyo kung unsa o kinsa ang inyong bahandi. Amen. Ang inyo bang bahandi kanibang makita ninyo or ang kining Dios nga di ninyo makita apan naglantaw sa inyong kinabuhi kung unsa ang inyong makaya ug unsa inyong mahatag ngadto kaniya. Amen. Himuon na to nga agalon ang Ginoo. Amen. Dili ang Dili na to himuong agalon, dili na to himuon nga kanang ay unya na lang Lord kay mangita sa kong trabaho. No. Manlaba pa ko Lord, diyan ako atin We ang need- Bible study. We need to put God first. Yes, amen. Ano man, atong kinahanglanon mga igsuon nga unahon gyud nato ang Dios. Amen. Wala man po nag-ingon nga kanang dili na lang ka mangita og kwarta dira, dili na ka mo trabaho, no? Dili na lang nimo atimanon imong pamilya kay lagi Dios man no. Ang gipasabot sa Ginoo diri mga igsoon, gipakita lang sa Ginoo kung unsay mahimong resulta sa tao no nga ang iyang bahandi is iyang gi butang or iyang gi kuha or iyang gi store up sad dinha sa kalibutan no. Hallelujah. O gipakita sad sa Dios diri kung unsay di ay kinabuhi sa tawo kung siya magsalig lamang sa Ginoo. Amen. So mao ni mga igsoon ang pagtulun-an nga atong gi katunan karong buntaga no ang Dios ug ang bahandi. Ug mga igsoon sultian ko kamo walay sayop sa pagpangitag kwarta. Amen. Apan mga igsoon sa inyong pagpangitag kwarta pagpaningkamot sa inyong kinabuhi mga igsoon Kauban ang ako Ginoo. ang pagdasig nga kanunay na inyong ikauban ang Ginoo, kanunay ninyong sangpiton ang Ginoo. Kung adunang mo mga kabalaka mga igsoon, luhod sa Ginoo, ampo sa Ginoo, sangpit sa Amen. Ginoo ug tubagon ka gid niya. Jeremiah Amen. 23:3. Unsa gisulti sa Jeremiah 33:3 Pastor Acha? Sangpita ako, tubagon ko Kung gayon gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang mga katingalahan, ang mga kahibulungang mga butang nga wala mo pang masayri. Amen. Amen. Hallelujah. So kinahanglan mo tawag dito sa Ginoo. Saon paghatag sa Ginoo mga igsoon no? Kung di ta mo Kung di sangpit. ta mo sangpit. So meaning kinahanglanon gid di ay mga igsoon nga mo sangpit. Pero unsaon man pud ato pagsangpit niya kung wala tay relasyon niya? Amen. Kinahanglan aduna tay relasyon sa Dios. Haron sa atong pagsangpit niya, tubagon ta niya. Palayo ko basa sa last nga verse na lang ng igsoon. Marcos 11:24. Marcos 11:24. Amen. Sa pagpanapos mga igsoon ato ning tapuson sa verse diri sa Marcos. 11:24. Mhm. Asa naman ni San?
24. 19, 20, 24, dira. Tungod ni ini, Holy Spirit Vision, Holy Word. Tungod ni ini, ingnon ko kamo. Nga, bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini o mainyo gayud kini. Amen. Kanindot. So kinahanglan eh mga igsoon una, no? Aduna tay relasyon sa Ginoo. Ato ang ipahari ang Dios sa atong kinabuhi, himo na to siyang agalon, dili ang mga bahandi, no? Kay ang bahandi nga naa sa langit mga igsoon ihatag sa Ginoo nato. Amen. And then ikaduha mga igsoon kinahanglan di ay ta mosangpit niya, Sangpit. no? Mosangpit kinahanglan matay relasyon sa Ginoo, kinahanglan kabalo ta mosangpit niya. Kabalo ta unsa na to pagsulti ang Ginoo, unsa na to pagpangayo ang Ginoo. Mura gud nagamahan og inahan gud nga ang bata nangayo og kwarta or di kinahanglan niya. Nganong makapangay man siya sa iyang amahan og inahan tungod kay ano na siya relasyon. Aduna sila relasyon nga mag-ina, mag-ama, di ba? So ingana ang Dios mga igsoon. Kinahanglan naa kay relasyon una, ikaduha kay bala ka mosangpit ug ikatulo kay bawo ka nga motuo. Amen. Nga tanan nimong gipangayo ihatag sa Dios. Hallelujah. So karon mga igsoon, ayaw ka mong kabalaka ug himuang nga ang Dios ang inyong bahandi ug dili ang bahandi dinhi sa kalibutan. Kay kung unahon nato ang Ginoo, ang tanang butang nga atong gikinahanglan ihatag sa Ginoo. Amen. Salamat mga igsoon. And di ta magdugay no kay hapit na alas 6 na napatay pagabuhaton lain, and then napatay alawiton mami siya. Tani lang gyapon mag-closing prayer niya. Sige. Hallelujah. Amen. Atong balikon ang atong giawit kanina mga igsoon para sa tungboy nga Dios. Amen. Hallelujah. Thanks be to God. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoong Diyos, sa mga tinagong pulong, imong gihatag nga rin ka mo, Ginoong Diyos. Among pag-ampo, Ginoong Diyos, nga ang tanan, Ginoo, nga nagpaminaw, nakalantaw, nakakita. Lord, naini nga devotional, Lord, naini nga ang ginabuhat, Ginoong Diyos, mapanalanginan sila, Ginoo. Lord, bless them, O God. I pray prosperity. Lord, I pray protection. I pray for good health, O God. Lord, sa tanang Ginoo Lord God nga naglantaw, I pray healing sa tanang naglantaw na ini nga nagmasakit ang Ginoong Diyos, ikaw mag-aayo kanila. And Lord, ikaw Ginoong Diyos mag-atiman kanila o dili magabiya kanila, Ginoong Diyos. Salamat, Ginoo. Hallelujah, Jesus. Let's worship the Lord, mga igsoon. Ang katahon sa presensya mo. Handa ko walaan ka, Diyos sa tanan, daigo nimo ngalan, daigo ikaw, Diyos, daigo ikaw, walaan ka, Diyos sa tanan. Daigon ko ikaw, Diyos. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo. Mag-ampot na mga igsoon. Amahan, nga langit nun, gamhanan o hari sa tanan, na nagbuhat sa langit o sa yuta. Ginoong Diyos, dako na mo pasalamat, Ginoo, na kining kabuntagon, Ginoo Lord God, ikaw nakigkauban ka na mo. Sama sa imong gingon sa pulong, Ginoong Diyos, na duha, kung tulong, magatigom, mag-iisgot sa imong pulong, Ginoong Diyos, anaa ka, Ginoo nagauban. Lord, salamat, Ginoong Diyos, sa imong mga panaan o sa pagtulunan, Ginoong Diyos, nga among nakatunan, Ginoo, nga kinahanglan, Ginoong Diyos, ang amo ang bahandi din na sa langit, ug ikaw, Ginoo, among pagharion, Ginoo, sa mga kinabuhi. Naunahon kagad na mo, Ginoo, lapaw sa tanan, Ginoo. Og Lord, among isalikway ang tanang kabalaka, Ginoo, ug tagay kami pagtuo, pagsalig o paglaom dinha sa imong mga pulong o dinha kanimo sa imong pagka-Dios, Ginoo. Lord, akong pag-ampo, Ginoong Dios, nga ang tanan, Ginoo Lord God, nga nakita nagapaminaw niini, Ginoo Lord God, nga among ginabuhat, Ginoo Lord God, nga programa,
ang pulong sa kabuntagon Ginoo mahimo kini Ginoong Dios nila Ginoo God nga kinabuhi Ginoo. Lord kini mga pulungan nga among ginahisgutan pagkaon kini kanamo Ginoong Dios aron kami mabusog, aron kami Ginoo mutubo Ginoo God sa among pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Lord sa among pagabuhaton sa tibok adlaw uban lamang kami Ginoong Dios kay wala kami mabuhat or wala kami mahimo Ginoo. Sorry God. Wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw sa among mga Yes, kinabuhi Lord. Ginoong Dios. Lord, Hallelujah. paubani kami mga anghel Ginoong Dios. Lord, sa among mga paglakaw, pagprotekta ka na, magprotekta ka namo Ginoong Dios. And Lord, ayaw kami Ginoo Lord God itugot Ginoo Lord God maadto sa pagsulay Ginoong Dios. Lord, tanan Ginoo nga buhat sa kaaway Ginoo among gikanselar Ginoo Lord God karong adlaw Ginoo. Lord, mahimo kining magmadaugon kining adlaw Ginoong Dios tungod kay ikaw ang amo ang kadaugan Ginoo. Lord, salamat Jesus sa kinabuhi Ginoo Lord God nga maghihatag sa makausa ug ikaw Ginoong Dios mahimo Ginoo Lord God nga mabayaw masimba sa iyong makanakan karong adlaw Ginoo. Lord, tanang dungog himaya og pagpasalamat among ibalik dinha lamang kanimo Ginoo. In Jesus name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Shalom! Shalom everyone. Magkita-kita na pud ta og mga adlaw mga igsoon og ato na pong atangan no kung unsa na pud ang nindot nga mga pulong sa kabuntagon nga atong madunggan pinaagi sa pulong sa Dios nga atong mabasa diri sa Biblia mga igsoon. Amen. Again, Praise the Lord. shalom and blessed day everyone. Bye-bye. Bye-bye. God bless.